The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 1:16-17, verse 16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Proverbs 3, verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. In preparation for our study of the Word of God niining adlaw, ikinahanglan ang atong paggamit sa 1 Juan 1:9 nga maong pagkumpisal. Name our sins, sins of the mind, sins of the tongue, and overt sins, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini hinganlan, di nato kini kumpisal. Busa sa hilom ato kining buhaton pag kumpisal sa atong mga sala alang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka sa pag butang sa imong pagtuo. Put your faith on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa magampo ta. Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, and there's no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan beginning at the cross that we can have an understanding, our reality and our purpose and our destiny in life, and what you are doing in our life. So, Father, as we worship you, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. This we ask in Jesus' name. Amen. Bueno, aniya na sa kita sa atong panag-uban. Once again, niya kitas maayong panglawas. I hope ikaw karon nga nagpaminaw, nag-uban ng atong ministry. I hope you are in good health. Askil ka, sanag ang imong pangisip, gipabuhi pa kita, tungod lamang kini sa kaluoy sa Dios, gugma sa Dios, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, tungod kay kini grasya man. Ato karong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa pagtulunan sa sala, the doctrine of sin. Unang tanan, first of all, ato nang nakita nining higayon at this point, kung unsa ang natabo dito sa krus, may tungod sa sala. Although atong nasayran nga ang pag-adto ni Ginoong Hesukristo dito sa krus sa hinungdan sa atong mga kasalanan,
sa hinungdan sa atong mga sala, kinahanglan atong masabtan og tataw kung unsa ang process nga nahitabo dito sa krus aron ato usab nga maklaro ang matagbahin sa nahitabo dito sa krus samtang si Ginoong Jesucristo nagadupa, nagabitay ug iyang gibuhat ang angay nga buhaton alang sa atong mga kasalanan. Now, I would like first to clarify nga usahay makabungad ko dinhi sa atong pagtuo ning bahina basta maghisgot ta bahin kang Ginoong Jesucristo sa kaluwasan nga iyahang gitanyag, magkabungad kita dinhi sa pagsulti nga atong dawaton si Ginoong Jesucristo nga ang tinuod niya na dili nimo dawaton si Ginoong Jesucristo kundi imong dawaton ang iyang gitanyag nga kanimo kay iya man kining nabuhat didto sa cross. Iyang itanyag ba? Apan samantag karon og unya every now and then kung maligas ta sa pagsultig ingon niya na ang akong buti pasabot nga pagdawat dili nato dawaton si Ginoong Jesucristo kundi ang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat niya dito sa cross. Kay bahin kang Ginoong Jesucristo, ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone. Apan ang pagtuo kaniya tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa cross ug ang pagtuo kaniya mao ang pagdawat sa iyang nabuhat dito sa cross. Ug mao nga usahay malibog tanini hangtod kadugayan naana data kay tungod pa sa dugay ng katuigan tingali 1970s pa ang ibungat na sa pastor dawatan ninyo si Ginoong Jesucristo, which was wrong. You do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ. You believe in the Lord Jesus Christ by faith. Mauna ang punto nga gilati diha sa Biblia nga mao yung balita sa kaluwasan, the gospel. Na kung maghisgot tag pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo nga mao ang buhat sa kaluwasan. The saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mauna atong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Ug tungod niya ng imong pagdawat, mituo ka ni Ginoong Jesucristo. Okay? Kaya ato manggong makita dinhi nga ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo didto sa cross mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot nga angay unta nganhi kanato, nganhi isingil kanato ang silot sa atong mga kasalanan, ang silot sa sala. Ug mao nga imbis ngari ang silot kanato ipahamtang si Ginoong Jesucristo mao'y mibayad, mao'y mitubos. Siya mo'y mitagbaw sa hustisya sa Dios nga gikinahanglan nga suhol sa sala. Wages of sin. Busa, atong makita dinhi nga what our Lord Jesus Christ did at the cross mao ang pag-satisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God dili na moari nato kundi adto na kang Ginoong Jesucristo. Then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity sa iyang pagkatao. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father tungod kay or because of His personal love for God the Father. So, let me reiterate dinhi. Atong nakita
ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Una sa tanan, iya kitang gihulipan. Iya tang gihulipan kay kita man untay angay nga mubayad sa silot o suhol sa sala. Apan ang dakong problema, di wa tayo ikabayad. Wa tayo sarang ikabayad. Wala. None. Nada. Unsa man ito ikabayad, asa ka mag-ibayad nga wa kamandya mo. Mao na giingon sa Mulanon. Wa man dya mo. Natay utang. Utangan ta. Apan wa ta dya mo ikabayad. Ato manggong nakita diha sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, nga nagkanayon og the wages of sin is unsa? Death. Kamatayon. Apan kay patay gud ta, unsa may atong ikabayad? Mao na nga si Ginoong Hesukristo, kay si Ginoong Hesukristo ra may buhi. I hope imong nasabtan kung unsay buti ba sabot bahin sa buhi o patay. Ha? Ang spiritual nga kamatayon o spiritual nga pagkabuhi. Ug gumikan kay si Ginoong Hesukristo man ang mihulip kanato, we call that substitutionary unlimited atonement. Ang atong Ginoong Hesukristo agreed, misugot to go to the cross to be judged for the sins of the world in His humanity. Mao na nga paminaw, ang ato na lang buhaton mao ang unsa? Ang atong buhaton mao ang pagdawat niya itong iyang gibuhat dito sa cross. Ug di ka mudawat na itong iyang gibuhat, unsaon man nimo pagtuo niya. Di man mahimo nga mutuo ka ni Ginoong Hesukristo nga wa ka kasabot kung unsay iyang gibuhat. Mura gud pod sa imong pag-ingon og ka tuo na lang gud. Di ba ka nang moingon ka nang imo mangkung gisugo og tuo na lang gud diha. Na pay ubang moingog na ako ihangyo nimo ha. Sugot na lang daan. O pagani ka kahibaw unsa. Lisod ng buhata oy. Kanang moingog, oy, hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man di ay gibuhat ni Ginoong Kristo. Nahibaw ka ba? Di mahimong mudawat kang wa nimo mahibaw ig unsay iyang gibuhat. Labaw na sa pagtuo. Mutuo man ko. Mutuo ko pinagis pagtuo by faith alone in Christ alone. Now ang pangutana. Nganong hingtuo ka man ni Kristo? Oo, kay Ginoo manggod siya. Kay tungod miadto man siya sa cross. No nagkasabot kabag unsa gyud na hitabo dito sa cross. Mao kanay angay nimong tuuhan. Mao nay angay nimong dawaton. Okay. Agong sublion, dili kita mudawat ni Ginoong Hesukristo. Mudawat tas gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat ba sa kaluwasan, mao itong dawaton. Mao'y angay tang dawaton. I hope klaro na nimo. Ato gyuding isilsil maayo. Kay naa para bay uban kanato nga umuyog mudawatan ni Ginoong Hesukristo. Dili si Ginoong Hesukristo mo atong dawaton. Ang atong dawaton mao ang lagi ang iyang gibuhat didto sa cross. Nga buhat alang sa atong kaluwasan. Mao kanay angay tang dawaton. Kay sa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa cross, nagatuo kita kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas. Klaro? So, substitutionary unlimited atonement. Mao nay buot pasabot. Ang buot pasabot niini gihulipan, gipulihan kita ni Ginoong Hesukristo kay wa man tay ikabayan. Mga patay man ta. Si Ginoong Hesukristo ra mo'y buhi. Ug gumikan niya na ang gibuhat niya dito sa krus, mao ang pagpuli kanato. Then, diha pod siya gihimo
sa dihang gipulihan kita niya, unya didto kaniya ibubo ang silot sa atong mga sala ug miresulta kadto sa gitawag sa in English og propitiation. Natagbaw niadto ang hustisya sa Dios nga Amahan. Imbis kay ang hustisya sa Dios nga Amahan, anhi mo pahamtang kanato sa silot sa maong sala, didto na hinuon ipahamtang kang Ginoong Jesucristo. Ug sa di nga didto ihuwad, sa diha nga didto ihuwad kang Ginoong Jesucristo ang hustisya, ang silot sa sala, ang resulta niya na kay natagbaw maghustisya, mibukas na ang kahigayunan na naablihan ba ang kahigayunan nga kitang mga tao mahimo nang mahibalik, mahiuli ngadto sa Dios. Kay nahinumdum ka, ato po gisgutan under the doctrine of witnessing, nga diha may alih o babag tali sa Dios o sa tao. Ug kining maong alih, ang nagbutang tingali mangutan na kag kinsa may gabutang atong aliha. Ang gabutang adtong ali mao ang Dios, dili ang tao. Ang tao wa may mahimo. Ang tao tungod kay hingsupil man siya, mibutang ang Dios og ali aron mo uwang sa tao o sa Dios. Kaya ang Dios hingpit, apan ang tao di man. Mo'y hinungdan nga mibutang ang Dios sa maong ali. So, ang pabaya magkasa ang tao hingpit pod. Therefore, any fellowship sa tao ngadto sa Dios hingpit. Apan gumikan kay ang tao nakasalaman, gikinahanglan yung mubutang ang Dios og ali aron dili makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong makasasala. You know what I'm saying? Ug ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo mao ang pagtangtang sa maong ali, to remove that barrier. Kaya nga naman, mo to atong gisgutan kaganiha o sa miaging panahon unas tanan. Si Ginoong Jesucristo mo'y mipuli ka nato. Okay? Ikaduha, siya mo'y mihatag katagbawan sa hustisya sa Dios. Nga imbis ari nato ipamtang ang silot, si Ginoong Jesucristo mo'y nahiagom sa atong silot. Ug tungod niya na, mao ning ikatulo nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali, nahiuli kita ngadto sa Dios. Nahiuli. Ang problema lang karon tungod kay bisan og duna nay kahigayunan nga kitang tao nga mahiuli na ngadto sa Dios, daghan gihapong mga tao ang magadumili sa pagduol sa Dios. He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone, ug ang nahitabo tungod kay iya man tang gihulipan, nan siya usab mo'y ning bayad sa ato ang utang. Siya mo'y ming lukat kanato tungod sa atong utang, kay utangan man kita gumikan sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo'y naghatag kanato niya ng dako kayong utang. O gumikan niya na, Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature. Pinagi sa paghatag of providing the redemption solution of salvation through faith alone in Christ alone. Ang mahinungdanon gyud niini mao kini, nasabtan ba gyud nato ang bahin sa nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross? Na mao na, tungod kay mga makasasala kita, ato kining klaruhon, tungod kay inigisgot na nato sa proper, inigisgot na nato sa main thing bahin sa sala, ato rabang mamatikdan nga bantog ra di ay atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag ingon ana gyud ay
ang nahitabo. Now, nining upat ka buok nga mga utang nga atong gisgutan o atong gitun-an karon, usaray wa diha nga kasagaran ra ba mo hisgutan kining gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Now, atong sublion tong gitukbil bahin sa pasaylo. Ato maning gisgutan, no? Sa miyagi. I repeat, akong sublion. There was no forgiveness at the cross. Wala. Ato na ba yan gipaklaro last time sa atong paghisgot bahin ini. Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil ini kay lisod ra ba kini tungod kay kadaghanan kanatong mga Kristohanon naa para ba kanato kanang giingog preconceived notion may tungod o bahin ining kapasayloan. Atong makita nga there was no forgiveness at the cross tungod kay ang nahitabo didto sa cross pulos man paghukom, judgment, pulos man pagbayad, pulos man pag-ariglar sa atong utang. There was no forgiveness that happened there. Now, kano sa aman mahitabo ang forgiveness? Abe? Well, naay forgiveness nga mahitabo. Apan dili dito sa cross. So, atong klaruhon pag-usab. Dihay substitutionary unlimited atonement, dihay propitiation, dihay reconciliation, o dihay redemption. Mao na tanan na hitabo dito sa cross. Apan ang kapasayloan, kano sa aman mahitabo? Ato na pong ipatinaw kini, okay? Listen. Forgiveness is separated from the cross. Gibuwag. Atong gibuwag, gilain ang kapasayloan gikan sa cross. Listen. Forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result of the cross. Na sabtana. Forgiveness is a result of the cross. Resulta kini sa cross. This is what we have to clarify. Mao kini ang atong ipaklaro ning higayuna. Forgiveness does not occur on the cross apan ang kahigayunan ng atong mga sala mapasaylo mahimo na, pwede na. Kay resulta man lagi kana sa nahitabo dito sa cross. Ingno nato sa pagtan-aw niya na. Dili mahitabo nga atong dunganon sa atong pangkwinta kay ug dunganon gani nimo na malibog man ka. It's going to confuse you hinoon. Kinahanglan imo ning butangan og gamay nga gap. Tanaw nimo ang nahitabo dito sa cross mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli ug ang pagpasig-uli kanato ngadto sa Dios, reconciliation. Kadtong tanan mao'y nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan, forgiveness before the judgment of the cross. Ang atong Ginoong Jesucristo prayed to His Father under His human nature. He prayed for those who were crucifying Him. Apan hibaw na tanga, kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Sama sa akong pagpasaylo nimo, kung makasa ka kanako, ako kang pasayloon. Maura po ni pareho sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan, sa pag-ingon og amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Na akong baliko ni kay diha tingali kaninyo ang wa magkaklaro nini. Ato gyud ning balik-balikon, sublion hangtod nga mudukot, mo sink in gayod diha sa imong galamhan sa atong salabutan. Okay? Kay kining bahina, critical pud ni sa atong witnessing. Kay tanawa ra gud, kung wa gyud tay ideya bahin ini, wa tay clue, maglisod gyud ta sa atong pagpahiluna sa atong pagsangyaw. Di ba?
Sa ato bang pagpasabot sa atong pag-asangyawan bahin sa kaluwasan sa gitanyag ni Ginoong Jesucristo sa cross. Sa versikulo 7 sa Efeso, Kapitulo 1, ato makita kini nga mao nga verse. Nagsulti ang verse mo kini. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimugod nga alang sa uban murag magduha-duha niining kapasayloan ug moingog mura magsayop kanang inyuha kay mao manigi sulti sa Biblia. Naapay uban ining bersikulo sa Kolosas. Naapoy uban ini. Unsa may buot pasabot nini mga bersikulo ha. Ato naning gipakita sa miagit ang panag-uuban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption ug ang forgiveness, ang katubsanan ug ang kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila og kahitabo. Tungod kay sa maong construction doon na may direct object ug indirect object. Ang direct object mao'y main, mao'y pinakabida nga angay ipaklaro ni maong bersikulo. Ug ang direct object direct object mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption may mao'y direct object, nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. Ug ang buti pasabot niining duha, they are both in the accusative case. Ang buti pasabot niining duha in the original Greek, ang gipasabot niining forgiveness nga mao'y complement to direct object, mao nga resulta na ang kapasayloan sa nahitabo nga katubsanan, dili dungan. Na kung moingon tag resulta, di natural pod ang kapasayloan. Na apan wata moingon nga nahitabo kini adto sa cross. Kay ngano man unsa man gyud ang sistema, unsa man ang paagi niini. Ingon man gud ini, ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus mao ang paghatag kanato sa kahigayunan nga kitang tanan mahimong pasayloon. Actually, aron di ta maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog, mas maayo og ingnon ninyo nga ang kapasayloan moingon tag dungan sa kaluwasan. Kung dili nimo maangkon ang kaluwasan, di pod nimo maangkon ang kapasayloan. Ingna na pagsulti to avoid sa kalibog. Ngano man, bisan kung namatay si Ginoong Jesucristo sa cross ug iyan ang natangbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre, magawas nun, wa ni magpasabot nga ang tao libre na. Right? I think all of us know that because of our what? Volition, atong kabubuton. Okay? Mabitaw nga akong gisulti nga iya ning gitanyang tanan, iyang gitanyang ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa krus, apan di lagi ang tanan mo unsa? Dili ang tanan mo dawat. Dili tanan mo dawat tungod sa kaugalingong kabubuton. Free will. Ug therefore, kung ang usa ka tawo musalikway sa iyang gitanyag, then ang buot ipasabot nga ang tao nga musalikway sa tanyag ni Ginoong Jesucristo nga kaluwasan, kung misalikway siya sa gitanyag nga kaluwasan, then misalikway po siya sa kapasayloan. Kasabot ka? That is the system. Mauna ang sistema. So therefore, kanus ang mahitabo, kanus ang nahitabo ang kapasayloan. Tubag, sa higayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa cross. That's the very time that you receive the forgiveness. You know what I'm saying? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ
alone and you are forgiven. That's it. Then, ang kaluwasan mahitabo kanimo. At the same time, kuyog kanimo ang kapasayloan, the forgiveness. Nganong ingon ini man ang uban ninyo mangutana. Nganong ingon ana pa man. Mas maayo untag usa na lang. Dili mahimong usahon. Kaya kung natong usahon, nahibaw kang unsa. Wa na hinungdan ang 1 John 1:9. Nganong mo 1 John 1:9 pamanta o gipasaylo na ta didto sa cross. Wa na hinungdan. So, dili nasibo ang tanan tang gipangtunan. Di ba? Mao nga ang prinsipyo sa 1 John 1:9 mao'y nagapakita kanato niini nga sistema nga gipahimutang sa Dios. Kaya unsa may gisulti sa 1 John 1:9 doon? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Although later we will expand this. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. So, kung di na musugid, naibaw ka na. Therefore, why kapasayloan ng nahitabo dito sa cross? Bayan rato, paglimpyo rato, pagbayan rato sa atong utang. Paghimo rato kanatong gawas nun aron ta makabalik ngadto sa Dios, mahiuli ngadto sa Dios. Pero kinahanglan nga ang matag usa mo himo og unsa? Desisyon. You see? Kinahanglan ang matag usa kanato mo himo og desisyon. Desisyon sa pagdawat o sa pagsalikway. That means to say, you are totally free to choose. Mudawat ka ba? O musalikway? Huwag mo tayo pagsanay ani? O wa tayo pugsanay? Wa tayo pugsanay. Mahimo kong imong isalikway. Pero mantud pa sa evangelist, naaragod na nimo buot ka bang maglunang dito sa kalayo? Linaw ba yan sa kalayo ang nagahuwat niya itong musalikway sa tanyag sa kaluwasan? So, atong makita din nga sa atong paghinay-hinay og at-at og pagpatinaw niining maong mahinungdanon kayong pagtulunan ato yung matuhog ang lintunganay nga buot ipasabot o ipaklaro sa maong doktrina sa pulong sa Dios. Busa subliun tas pag-ingon nga ang kapasayloan sa atong mga sala resulta lamang sa desisyon nga himuon sa bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao nga mudawat sa tanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ug mahimo na niya ng tawhana nga midawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa pagbalik, paghiuli ngadto sa Dios sanglit nakaangkon naman siya sa kapasayloan sa iyang mga sala. Klaro ba nimo ni? Sa laktod nga pagkasulti, luwas na siya. Sayon ra sa Dios ang pagpasaylo. Sa una, nganong pasayloon man ka? Ibutang tag, wa pa'y natabo dito sa cross. Nganong pasayloon man ka sa Dios, nga di man makapasaylo ang Dios nimo kay wa man kay katakos o man kay capacity nga moatubang sa Dios ug moingon kag Dios, pwede na kong pasayloon. Oh, unsa man day imong gibuhat? Nagbuhat kag maayo? Di man na madawat. We are going to see that our Lord Jesus Christ rejected our human good works. Iyang gisalikway. Wa dawata ni Kristo ang atong mga maayong buhat. Wa'y labot tong mga maayong buhat. Di madawat kadto. Di gyud na madawat bisag gamayng hangyo. Maingon ka tingali siya naman pag dili. Di gyud magsilbi ang atong mga mayong buhat. Mahugawng trapura na sa tubangan sa Dios. Tingalig mo ingon ka, siya di madawat og buy one take one.
Basta kay di na madawat. Di yun mada. Timan anta nga ang pagbuhat ug maayo was rejected by the Lord Jesus Christ at the cross. Forgiveness occurs at the moment of salvation through the decision of mankind with regard to the salvation work of Christ at the cross. So, mao kini nga atong makita nga ang kapasayloan, forgiveness, comes at the point of faith alone in Christ alone. So, sa sunod nga naay imong madungog nga moingon nga ang kapasayloan dito sa cross ing nadayon og dili na musibo sa unsa gyud gisgutan sa Biblia. Mao bitaw nga atong gipatin-aw, gipaklaro ninyo ug atong balik-balikon sa pagsulti ug kun tun-an ta ang Biblia, wa ta magtuon sa usar ka dapit o dapit sa Biblia. Kaya kung usar ka dapit o bahin sa Biblia ang imong tun-an, lagmit yung mawani ka. Kung magtuon gud ta sa Biblia, kinahanglan tun-an ta ang tanan, ang kinatibukan sa Biblia. Apil na to silang Abraham, silang Joseph, silang si David, nila ni Pablo, sa libro ngadto sa taga Corinto, taga Thessalonica, taga Galacia, kay kadto silang tanan, kinahanglang ipasibo aron maklaro nato og unsa man gyud ay ang kamatuoran. Kay kun usara ka butang ang imong pagkadak-an, imong pagkadak-an ang bahin sa maayong buhat, imong pagkadak-an ang napo kasugo, imong pagkadak-an ang mga adlaw imong ang mga adlaw imong pagkadak-an kung unsay makaon o unsay di makaon, wala ka. Ang buot na itong ipasabot, kini ang atong gitawag og rightly dividing the word of truth. Kanang pinasibo ang tanan. Dili kay usara ka bahin mo atong kuhaon. Ug tungod niya na, mo kini nga atong matang sa pagtuon dinhi, nga din atong mapaklaro nga di ay tungod kay ang usa ka magtotoo baya makasala pa man. Inighuman sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo, makasala pa man siya. Human nga siya makaangkon og kaluwasan, makasala pa man siya. Mao nang atong gipaklaro ug asa man di ay dapit mahitabo ang kapasayloan sa sala. Mao nang kritikal nga atong masabtan kini. Usa ta makasabot kung unsa gyud ang sala mismo. The result of believing in Christ is now forgiveness. Ang kapasayloan. Redemption comes at the cross, but there is no forgiveness at the cross. You are forgiven after the cross when you believe in Christ, and every time 1 John 1:9, mao na ang klaro gyud ini. All the sins of the unbeliever are never forgiven because this person never believes in Christ, but these sins are also not used to judge the unbeliever. Mao na ni Roy nakatriling kay moingon tag kunwa pasaylua ang di magtotoo nagkadtong mga sala nga wa pasaylua mo ay makaimpyerno niya apan dili. Ang sala nga wa mapasaylo dili mo ay makapaimpyerno niya dili. Mao bitaw ni atong gipasiuna sa miagi nga usa ka tawo nga dili mo tuo kang Ginoong Kristo alang sa kaluwasan, ang tawo nga dili mo dawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus dili mapasaylo. Apan bisan og dili siya mapasaylo, dili kadtong mga sala nga wa mapasaylo ang makahukom niya ngadto sa linaw sa kalayo. Mao niya ang nakagrabe. Kaya nga man, listen, ang makapatambog nimo dito sa linaw sa kalayo, dili man ang imong mga sala. Inumdumi nga ang bayad sa sala, humana, gibayran naman. Unsaon man nga gibayran, apan wa ka pasaylua. Wa man pug ka mohimog desisyon nga angayan kang pasayloon. Maura gud pud na sa rebound, confession, og dili ka mo rebound, na nimo.
Unbelievers are not judged for their sins, for Christ was judged already for their sins. Di ba? Gihukman na si Ginoong Kristo. Gihukman naman si Ginoong Kristo dito sa krus, human na. Therefore, ang sala sa dili magtutuo, dili mahukman. Dili na siya masilutan sa iyang mga sala. Ngano? Kay gibayra naman. Di ba mo na gitawag og double jeopardy? Matun pa sa ato karong pamalaod. Kay, kung ang usa ka dili magtutuo, silutan pag-usab sa iyang mga sala nga, pakamatyan naman og nabayra na ang suhol sa sala. So therefore, ayaw pag-una-una nga ang makapaimpirno sa kadili magtutuo mao ang iyang mga sala. Apan ang iyang mga sala wa makaangkon og pasaylo. Now ingon ini ang sitwasyon. The unbeliever, ang dili magtutuo, is judged because dili tungod kay sa iyang mga sala, kundi he has never believed in Christ. And because of his good works, which add up to minus R, ubos o minus nga pagkamatarong, now, kinig yung good works, mo'y makapalawgaw sa tanan. Kining good works, maayong buhat, maayong mga buhat, maugyo'y kinagrabihan. Kana bang magsalig ka nga, maing tao ka, magsalig ka nga, daghan kaayo ang imong nabuhat, maugyod ni ang kinagrabihan kahimtang sa usa ka tawo. Kay kinalisdan pag-ayo sa usa ka tawo ang pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa krus. Kung dili niya makita kang iyang kaugalingon nagakinahanglan sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa krus, labing lisura alang kaniya. Kinahanglang imo usang makita kung unsay tinuod yung gyud nimong kahimtang. Pinagi ning paghisgot pahin sa sala. Now, dinhi na mugawas. Dinhi ni mugawas. Kung naaman galing kay wa nimo maklaro, padayon lang pamati ining atong paghisgot niini kay manam-anam ra na sila katubag as we go along sa atong pagtuki bahin niini kay kini kung atong gisgutan bahin kaluwasan mura mangud ni series nga diskusyon. So ianam-anam natong pasibo sa unsa na atong na-take up. Mura ba ni jigsaw puzzle ba? Nagakuha na kag pisa niya. Mayon kag asa man ning dapita ibutang. Aanig yun ning dapita. Kay may labitaw sa picture, di ba? Pero wa pa may kasibuan, imo lang usang ibanaplin. Pero imo lang gigunitan kay kung makuha na nimo ang laing pisa nga musibo to, mao to makita na nimo tanan, di ba? Ingon na sad ning atong matang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Now, here is another point. Human anang forgiveness, niya na po'y lain. Now, all sins are not the same. Okay? Dili pareha ang tanang mga sala. In fact, ang Biblia mulista ang mga sala. Pero ang uban, moingon og nasakto lagi di ay itong ilang giingon nga mauni nga sala. Mauni nga sala. Wa po na sa Bible. Kanang ilang gipang hinganlan nga mga sala, wa po na sa Bible. Kaya ang gi-mention sa Bible, specific baya nga mga sala. Sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. No, kini ang nakalinlain nga mga matang sa sala nga gisgutan sa Bible. But ang solusyon sa sala, usara, pariha. The solution to all sins is the same. The salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross. Sa gayon nga ikaw mo dawat nining buhat ni Ginoong Kristo dito sa cross alang sa atong kaluwasan. Sa gayon nga mutuo ka ni Ginoong Kristo alang sa imong kaluwasan, nan. Ang tanan mong mga sala, sukad, hangtod niya ng higayuna nga naghimo kag desisyon,
Unsa may tabo? Pasayloon o gipasaylo. Kining pasaylo baya nga itong gisgutan, ang equivalent nga pulong aning gisgutan nga pasaylo, papas. Naabay pasaylo nga mo ingog, o gipasaylo ka na nako, pero di ko kalimot. Di man mahimong ingon ana. Kung ang pulong sa Dios nagasulti o gipasaylo, humana. By the way, unsa may buti pasabot o pasayloon ka? Pasaylo. Saylo. Unsa may saylo? Siya ni saylo. Unsay gisaylo? Mayon ka, uy, tuwanag among bahay ni saylo na. Unsa may buti pasabot ana? Mo bitaw na nga ug moingon kag pasaylo, unsay buti pasabot? Di ba maura ang buti pasabot nga imong gipasaylo, meaning anak kung unsa man og galing ang dautan o sayop nga nabuhat imong gipasaylo. Mao nang mura og dili mo sibo ug moingon kag gipasaylo ka na nako pero di ko makalimot. So ani mo pasaylo Gusto? Ingon na ragod ang istorya. Kay kung gipasaylo patinuod nimo ni saylo. Correct? Mo bitaw nga kining mga ingon ini angay gyud natong maklaro. Paminaw. Kung ikaw mamatay na, unya dili ka magtotoo, you are an unbeliever. That means wa mapasaylo ang imong mga sala. Right? Karon nakasabot na ta. Now, kung mamatay na ka, unya kantahan kag pasaylua, asa man mong napita may tabo. Tanawa ragod na. Karon makita na gyud nimo ung magbaton ka lag bukas nga sa labutan, kana bitawng pagkwinta nimo. Unya klaruha. Klaruha gyud pensar. Klaruha sa pagtimbang-timbang, pagbalansi, unsa may imong naklaro ug unsa may imong nasabtan niining higayuna. Ang dakong pangutana mao nga mahimo pa ba di ang pasayloon kung patay ka na? Mahimo pa kang pasayloon kung patay ka na? Di naman ka mahimong mo desisyon, patay na kung ka. Kay na may gisulti diyan sa Biblia nga mabasa nato sa Hebrehanon 9:27, Hebrews 9:27. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Binisaya, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Paminaw, inig kamatay nimo, paghukom na dayon ang musunod. Sabta ka na pagayo. Sa ato pa, wa na'y mahitabong kapasayluhan, o pasaylo, o pagsaylo. Wa na. Balikon ko sa pagingon, human mamatay ang tao, di na siya makahimong desisyon kay patay naman siya. Kay kanus ara ang tao makahimo sa pagdesisyon? Kanasa? Sa buhi pa siya. Mo'y hinungdan nga kining hilisgutan tabahin sa sala, labihan sa pagkamahinungdanon nga masayran o masabtan sa matag tao nga buhi pa ni ining mga gutluan. Busa, atong gipanginaut nga ang tanang tao nga nagadungog nining atong gisgutan karon makaamgo ug makahimo unta sila desisyon bahin niini samtang nagaginhawa pa sila, buhi pa sila. Kaya ang tinuod kini atong gisgutan karon bahin kini sa maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa tanang tao, sa tuyo sa Dios nga mahibalik unta sila ngadto sa kiliran sa tong magbubuhat kinsa nahigugma sa tao nga iya ganing gipadala ang iyang bugtong anak sa pagluwas sa mga tao sa ilang kahimtang nga hinukman sa sala. Higala nga dili magtotoo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Busag giawhag ka, gidapit ka sa Dios sa paghimo sa imong desisyon
sanglit tingali ugma ulahin na. Mauna nga kung nagadungog kanining maong mensahe sa kaluwasan karon, hinaot nakasabot kag klaro nining gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa krus alang kanatong mga tao. Aron nga sa higayon nga ikaw mawala na nining kalibutan na di na moingon og di ka na moingon pwede pa ba kung musaylo ani? Di na. Di na gyud may tabo. Di na may tabo kay ulahin na ang tanan. Mao na ngang pulong sa Dios nagakanayon sa pagsulti karon samtang buhi ka pa while you are still alive. Kung makadungog ka sa iyang pulong, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Paminawa. Nga naman, nga nung gasulti man ang Diyos anak, tungod kay gapasabot ang Diyos nga kung wa nakakaron, ang mawa ka na ug di ka na makadungog ni mga butanga, di na pud ka makaangkon sa kaygayunan nga ikaw mapasaylo. Hinumdumi, all sins are not the same, but the solution to all the sins are the same. Usara, si Ginoong Hesukristo. Mao bitaw nang atong nakita ang problema sa sala, ang solusyon. Unsa to imong daganan batok sa sala? Ingon nga magtotoo. Unsa may imong daganan? What I mean is, a believer na ang ambot na ko ipasabot. Ang usa ka magtotoo na nag-iya og duruha ka paagi nga mahimo batok sa sala. Dili kay siya mismo ang mabuhat, kundi doon na siya sangkap nga magamit batok sa sala. Ang primero nga sangkap nga iyang magamit batok sa sala, mao ang problema sa sala. Ang ikaduha, mao ang iyang kadaugan batok sa sala. Di man sila pareho. Unsa may sangkap nga imong magamit batok sa problema sa sala? Unsa man di ang problema sa sala sa usa ka magtotoo? Ang ikaduha, unsa may imong kadaugan batok sa sala? Unsa may kadaugan nimo batok sa sala? Lahi ang problema, lahi ang kadaugan. Kadaugan, victory. Paminaw. Ang solusyon sa problema sa sala, mao ang 1 John 1:9. Ang kadaugan batok sa sala, aron di na ka magasala, doktrina. Samtang ka nagapadayon, balance of residency ang gikinahanglan. Samtang ka nagapadayon sa imong function sud sa operational divine dynasty. Nahibaw ka nga di ka makabuhat og sala. Kung naa ka sa sud sa divine dynasty na makabuhat gani kag sa wa na ka mo padayon. Mao ra gud na. How about ang usa ka di magtotoo? Ang kaluwasan ra. Kung iyang maangkon ang kaluwasan, nasulbad ang problema sa iyahang pre-salvation nga mga sala. Mabitaw na nga ang pre-salvation sins are forgiven at the point of salvation or at the point of being born again. Ang laing pulong nining regeneration, maong born again, ang pagkatao pag-usab sa binisaya. Nga naman po nang gisulti man ang Ginoong Jesucristo nga gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab. Astas Nicodemo in tao naglibog nangutana unsa man ninako mubalik og sod sa sabakan sa ahong inahan. Mitubag si Ginoong Jesucristo og Nicodemo, kinahanglang mataw kapag usab pinagi sa espiritu. Mao na iyang giingon. Kaya nga naman, kaya unsa man di ay iyang gipasabot og kinahanglang mataw kapag usab. Tungod kay paminaw. Tungod kay sa primero nimo pagkatao, patay man ka. Mao nang gikinahanglan kang ipakatao kapag usab aron mabuhi na ka. Now let's hope nga ikaw nakasabot na gyud bahin ini. Kaya ang tanan bayang tao nga ipakatao ning kalibutan na patay. Nakadungog ka? Patay. Remember sa prinsipyo nini? If you are born once, you're going to die twice.
But if you're born twice, you're going to die only once. Now, based gihapon ni sa mga sala, post-salvation sins of the believer are forgiven at the point of 1 John 1:9. Post-salvation sins. We become stiff-necked, stubborn, hard of heart, and have a scar tissue of the soul until we use the divine solution of rebound, pagkumpisal, otherwise called divine eraser. Unsa man ang giingog stiff-necked? Well, tikig og liog. That's an expression lang sa pagpasabot sa pagkagahig buot. Stubborn, hard of heart, with scar tissue of the soul, until we use the divine solution nga gitawag taog rebound. We are being punished by God when we don't use that divine solution. God, the Holy Spirit, is grieved, masakit, until we use the divine solution of rebound. Ang kinaiyang makasasa, old sin nature, controls the soul while we are carnal until we use the divine solution of rebound. Sa dihang kita mo rebound, we recover the feeling of the Holy Spirit, ang pagpuno sa Espiritu Santo, and move on in our unique spiritual life. Ngang laingan ni eusebia sa o godliness sa in English. Ang maong solusyon nga rebound gihatag, gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo nga lain pong matang sa grasya. Grasya ni. Alang sa di magtotoo, naapod siya ay magamit nga solusyon. Mao lagi na, sa dihang di ka pa magtotoo, kapila ka sangyawi sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan, kapila ka makadungog niini, apan kapila ka mubaliban sa pagtuo niini, kapila ka mo sa likway, mo dumili sa mayong balita sa kaluwasan, ibutang tag kalima ka makadungog niini. Apan sa ikaunom nga higayon, murang anam kakasabot. Ug sa ikapito, nakasabot na gyud ka pagayo, ug sa katapusan, midawat ka sa maong mayong balita, ug migamit ka sa imong pagtuo. Unya, naluwas ka. Nan, karon kay luwas naman ka, batasan man yun nimo ng pagkagahig. Oo, di, inikaluwas nimo, gahi na po kamo rebound. Mao nang latiguhon o latuson natas Dios o kapito. Pag-abot sa ikawalo, usa ka pa mo yung, uy, nasayop man di ko. Nan, mo rebound. Mo rebound nagyo ka. Diliingon ana. Gihatag sa Dios ka ng rebound nga every time you remember you have committed some sins, i-rebound dayon ka na. Unsaon mang gahe magkugu lagi. Tingaling mo ingon pud ka. Unsaon man. Dili ka na mao. Mao bitaw na nga ang kahimtang sa tao lisod. Hasta ang Dios maglingo-lingo nato. Ug mayong naunsa man ning mga tawhana oy. Ako nang gihatag, ako nang gipahiluna, na anak klaro tanan, magbuot mangyog iya. Unya og mabangga na ng ilang sa kinubkubay nila buho nya. Usap pa sila mo yung, uy, sayop man di ay ni, mubalik na po ko sa Dios. Taon-taon mo, hawa na po gikan sa Dios, kay magbuho na po ilang kaugalingon. Kano sa amang gyud in tao ning tao makakaton? Di gyud. Ngano man? Mao bitaw ning atong gipaklaro. Ug lateron maklaro nato ning maayo kay ngano god ang tao naa manggoy kaugalingong kabubuton, volition. Ang Dios ra ba ana apoy kabubuton. Hangtod mo sibo ang kabubuton sa Dios ung sa tao. Dili gyud mo tunong ang tao. Now, kinsa man kabubuton ng angayng sundon? Ang iya ba sa tao o ang iya ba sa Dios? Na kamo magkatubag mo ana. Mayon tingali ka
mahigod pug mahimog pug matag karon ug unya ang akong kabubuton mo angay masunod. Na ang pangutana karon, kinsa man kabubuton ang hingpit o kinsa man kabubuton ang dipiktuso. Tanaw ra gud na. Timbang-timbang ako na sa imong hunahuna. Kay makita gyud nimo mas maayo pay mo pasibo kita sa pamaagi sa Dios aron sa ingon niya na hapsay hanoy. Kaya ang resulta man gud sa atong kabubuton ug atong kaugalingong mga paningkamot kay bao naman ta ug asa kita padong anang mga butanga. Now kinigong tao, maingon ini ang tao gumikan kay siya patay naman. Patay naman gud siya spiritually. Ang dili magtotoo ang atong isgutan, ha? Ang dili magtotoo ray patay. Abi nimo, kitang mga tao, gipakatao ta, patay kita spiritually. Ang buot masabot ana, ang Biblia nagasultig kita patay diha sa atong mga sala. We were dead in our sins. Ug gumikan niya na unsa man ning mga sala nga mao'y nakahimo natong spiritually dead. Unsa man ning mga sala? Unsa man diha nga atong kahimtang nga namatay man ta spiritually? Na dunay tulo. Unas tananaan ning gitawag og imputed sin. Ikaduha, inherent sin. O gani katulo, okay. Atong tagsa-tagsaon kini. Ari sa ta sa primero. Unsa man ning imputed sin. Unsa may binisayang imputed? Gipasangil. Mao na atong mahibawan. Gipasangil. Imputed sin, the entire human race was counted guilty when Adam sinned and resulted in spiritual death. Na, mubalik na punta. Kinsa may primerong gibuhat sa Dios. Mao na. Wa patang mga tao diha nag mga manulunda, mga anghel ba? Kay mga anghel ang unang gibuhat sa Dios, okay? And we know that Adam, according to the Bible, fell and was declared spiritually dead. Therefore, man is born spiritually dead and needs a new birth. Ipakatao pag-usab aron mabuhi. Kay patay man ta. Mao bitaw nang kun kas-ara ka mataw mamatay kas makaduha. Kay sa pagkatao na lang nimo patay naman kang daan. Si Adan mao ang pasanay sa sala. In Adam, we are counted guilty. 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ, we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21. So, imputed sin. Ang pagpasangil kanato sa sala ni Adan, gitawag na sa atong technical term og Adam's original sin. Mao nga ang matago sa bata nga ipahimugso dinis kalibutan karon patay. Gumikan kay nagtangag man siya sa original nga sala ni Adan. Ang sunod sa imputed sin mao ang ikaduha nga mao ang inherent sin. Lain ang imputed sin. Ang imputed sin gipasangil. Kasabot na mo unsa tong gipasangil, ha? Dili ikaw ang nakabuhat pero ikaw ang gipasanginlan. That's imputed sin. Karon unsa man ning inherent sin, salang panulundon. What is inherent? Sa Binisaya, diha nang daan o ingnon tag built in. When Adam sinned sa pagkasala ni Adan, he acquired an old sin nature, built in na. The human race inherits the old sin through physical birth. Every member of the human race retains the old sin nature even after salvation. You see, our Lord Jesus Christ rejected at the cross all human good works, which all come the old, it comes from the old sin nature. Ephesians 2:8 and 9, Romans 4:4,
Romans 6:10, Isaiah 64:6. Good works had nothing to do with salvation. Why labot sa kaluwasan ang mga sala? Unya, the third kind of sin, mao ang personal sins, gikan gihapon sa old sin nature. Ug anhita mo padayon sa atong pagtuon bahin niini. Padayon lang pagsunod sa atong pagtuki niining bahina aron ikaw makakaton og dugang kamatuoran nga gipaklarong ipatinaw sa balaang pulong sa Dios. Magampo ta. Ato iduko ang atong mga ulo ug atong piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo niadtong aniya dinhi sa atong pagsimba. Kay nagsimba man kita sa Dios. Kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo. Ug wa sila pay paglaom, wa pay kinabuhing dayon. Tingali ikaw mismo wa ka pa makahimo niya ng labing bilihong desisyon sa tanang desisyon. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. Kay kini lamang ang paagi nga ikaw maluwas. Matun pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak, makabaton og kinabuhing dayon. Siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan niining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod lamang sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak, ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Kristo, among manluluwas. Amen.